Hello everyone. Good afternoon sa tanan. This is Josie Caranoo, the stage for breast cancer, and welcome everybody. Nanasad ko sa line akong i-share sa akong cancer journey. Nakita ninyo na ako ron sa akong higdaanan, no? Kay 2 days na gyud nga grabing kaluya after sa akong ikatulo na nga nahuman nga chemotherapy nya tulaan kayong epekto no kay pwede yung makakapoy sa akong lawas no adto maning pag Monday nahuman ang chemo nya pag Tuesday ana wala ra mo gid pamati so mo-duty na gyud ako the next day bako sa kong kauban nga mo-duty na ko kay wala ra man gid pamati nga super nga grabe kakapoy diri na the next day. Oh Lord, grabe niya ni sabay ang joint pain ba mo dyan ko ganahan nga ang wadyoy panlasa nang pila pa ko kami minutos mag-atubang sa pagkaon para lang makaon ko nya first time nga nakasuka ko kay buot na din sa akong ginawan nga murag musuka ko nakasuka gid ko pero muna maluya man tag isuka tanan wala after suka ka rest gamay ka o nasad para lang gid masudlan ang tiyan ba kay to counter ba nga chemo drugs is magud ina na gid ka isug sa imong lawas no so kinahanglan mo kaon jud digin sakto gulay kanunay gyud na akong gi share diri nga gulay jud hindi man kinamahalon nga gulay no kamunggay alugbati talong mix lang tawag na utan Bisaya lamin na kaayo na nga arisag isda para lang yun makalahutay ang lawas ongoing pa ang epekto sa chemo drugs nga morning luya jud pero na naman gid ni di man ni normal mga na nga kamot lang gyud ayo kusog sa Ginoo nga sa pagpalahutay lang gyud matag adlaw ba dili totally focus sa kaluya fight lang laban lang gyud kada adlaw kay kini man sad ang pamaagi nga dunay alivio or healing sa akong breast cancer no pinaagi sa chemo drugs so salamat kaayo sa kanunay ninyang suporta naagi sa mga pag-ampo kano bitong malipay jud kung dunay mo na kumusta na ka laban lang siguro dili lang ako pero sa kami mga dunay gipamati especially mga cancer patient pa kanang dako ka na tabang nga murag madasig sad mo ba uy salamat na nang musta katabang dyan na kayo sa mga masakiton ng kumusta on ba kay dili jud sad lalim ining especially ining cancer journey dahil lang ta sa pag-ampo ninyo ang Ginoo ra na kay balo sa tanan so padayon nga purpose ni ini ako alam nga
mas mahiduol pa ko niya. Sana yung kabubuton sa tanan. Salamat kay ni tanan, Lord. Padayon ako. Pinaman ka tanan sa kong kiliran, na ang mga tao, ngayon ipadala. Family, lang suporta, mahigala, office mates, salamat kay ni tanan. Kaya ra ni, laban lang yun niya. Salamat kayo sa kanunay nga pagtanaw sa mga video. Bisa kaya akong video. Itong last video na ko, putol akong ulo ng santo. Salamat kayo sa pagtanaw niya. Sa sunod na sad. Kita-kita ta. Thank you for watching. God bless natong tanan. Bye-bye.